Okay ka diha. Sa gining bulak gikan. Murag kabalo na siya ani asa nagikan ni bulaka. Para asa gining bulak? Para sa iya ha, kuan, belated na ako nga Valentine's gift. Gift. Na-celebrate ba ang Valentine's or wala gyud? Celebrate on the road. On the road. Oo, on the road. Wala lang tayo ka ng mura o pareaani nga moment na flower. Kay murag naman gud mi giadto. Then murag nakalimtan ba? Practical kaya siya dalon nga on travel nga naibulak. Oo. Dagan Nya. kayo migdala. Ano sa mato ka ng vacation to o work katong yan yung adto? Vacation. At least napo mo yung moment dito. Ang ato ra ang sense nga naibulak ra sa okasyon wala. So karon ra ni bawi. Karon lang, yeah. So managun sa ganay mo? Uyab. Pila na ka tuig ang relasyon? 7 years. Oh, 7 years. Pwede na to balikan ang 7 years ago kung asa gasugod ang relasyon? During college pa lang. Third year, fourth year na no. 4th year, graduating. Graduating din. Oo, dira nagsugod. Pa-ending na, usa gasugod. Na, yeah, pa-ending. Modyo na yung filosofiya nga. Dapat after graduate na. May kinangyo pa. At least nakuha ninyo nga after graduation, usa mo ka. Dapat after graduate ko mag-uyab. Kana jud akong ano. Mo murag kwan sa imong kaugalingon. Wala na siguro na kayo. Okay, sige. Mga months na lang before graduation. Usa ni sulod nga nagkakamo. Pero dugay na mi. Murag nagkaila-ila. Kay classmate man mi since first year. First year, second year. Dili pa mi ano. Wala pa something Wala spark sa inyong duwa. Yes, wala. Murag wala pa Malaysia ba ninyong duwa? Oo. Kisay nagpabutang og Malaysia sa usag-usa tungod sa mga classmates, coursemates. Medyo teachers ang murag. Sa maestra. Yeah, Oh. faculty na mo. Muy pagya po ninyo duwa. Reason, anong... Sila may mag-shift sa mo ah. Wala po ka na bugsan ra. Kay Wala crush ka ko niya since first year. Okay. Na ikaw wala interest siya una. Nakoy crush ato. Nakoy crush. Alain. Oo, laing year. Nakoy Ngano kahang nakaka-crush ka niya before? Syempre, gwapa. Di ba? Medyo na. Then, ang iabutan po, friendly siya sa mga tao ba? Medyo to'y gadala. Pero katong first year pa, nganong wala na to na pursue kay tungod kay kana pong ideya nga unya ra maguya-buya pod. Murag, mauwa dyo ko. Maulaw ka nga i-pursue pod siya. Yes, magabulin mga nagkaka Ano siya? Oh, famous. famous sa class. Wow. Sino lang naman ako, di ba? Wow. And then nagka-courage na ka during the third ug fourth year na nga pa hapit na pod pahuman ang klase. Murag wala sad. Murag eventually Na lang, nagkakilala tungod kay groupmates me. Suka dato, nagkuha na gud siya. develop na lang siya. Ato na siya nag-landslide. Kumbaga. Wala ra ninyo na notice nga ay murag na ko'y feeling sa iya di ay. Muraging ang dating. Kung mingon ka nga na official lang relationship so walay open conversation nga oy panganiwaan di ka okay ba ana walay ana. Wala. So nagka-something ramon duha in between college school work. Oo. Muraging And then naabot na mog 7 years karon. O same ba mo nga work pod since same mo po mo course. Bulag pod ang trabaho? Actually, same course mi, di ba? Ako kay murag need na ako mag return serviceman. So need na ako mag-teach. So mao to ga-teach ko. I actually from Samar din siya from Leyte. Nianhi lang mi because iyang papa is from Bakong man. Okay. Bakong, so nag-vacation mi karon. Then mao na. Then ako teaching sa teaching na side ko din siya sa IT. So usay kurso ninyo? IT. Yeah, niya to Cebu. Then after that, kaya nibalik naman ko sa MUA. Kaya mag-teach na ko. Then, mao na, nagsugod na among kay LDR. LDR. Ito ka years. 3 ata, may ana. Mga LDR. Oh, dugay to. Ano sa pag-deal ninyo ato? May na lang po kay mature me both nga Yeah. maka-intindi ra ba dili ka chat especially during work hours. So far maka-understand ra man mi sa each other. So nag-workout jud siya. Muro po na kung di mo sinabtanay, di good mo. Para sa tanan ng LDR. Check to tinood ba na? Kay most of the time, dili mo work. Yeah, tinuod. Dili mo magkasinabot ba? Kayo ba ya sa usag-usa? Lahir mo ko lang sa duol. Layo. Ako summer din siya Cebu. Cebu that time then. And then, mingon ka nga nagka-same, bisag lain-lain ang work field. Same na mo nga sa ka area. Dili po. Ulag gyapon. Wala gragi hapon. Oh. Layo jud siya. Sa summer lagi and then ako naman ko Cebu like pila na ka hours travel. Layo eh.
7 3 hours from Samar to Tacloban. Then Tacloban to Ormoc is 2 hours. Then if magroro ka, 6 hours going to Cebu. Pero if fast crab, kay 3 hours lang. Ingana. Pero if plane, kay Tacloban to Cebu is 45 minutes lang. Pero layo gyapon siya, layo gyud niya. Pero murag dili problema ang distansya kung naghigugma mo gusa, di ba? Yeah, tinuod. That is true. Unsay plano sa relasyon since 7 years naman po ni? Oh, ang say plano eh. Ay, wala tayong pressure ha. Pero naman tayong mga priorities in life, no? And then maabot ram po na kung unsa imong plano, no? Pero so far unsay may plano sa karon? Sa karon, stay as is lang siguro as jowa. Siguro once stable na mi sa mo life. Then we'll talk about wedding na. Eventually. Maabot ra man ta na, no? Na makapaabot ra po na. Pohon. Sige, good luck sa relasyon. Paano lang, mensahe na lang sa usa-usa? Oh. Pang Valentine's. Wala pa mo kastoryahan sa Valentine's, pero busy mo sa kuan, Sa bakasyon. life, busy sa life. Among giistoryahan ganiya is about about future plans. Sige, mensahe na lang sa usa-usa. So ba, ikaw sa... Thank you, love. Salamat sa imo maintindihan nimo ako plans and why nato need i-delay ang iba nga things. Eventually, we will get there naman, pero thankful ko sa imo nga maka-intindi ka sa ako situation and then ma-appreciate sa nimo ang effort. Sige, reply. Ako kay simple ra, as in, like, thank you for everything. Kana lang, then I love you. Dito makapangayo og halok. Dili para nako para sa usag-usa. Okay ra, legal ra man gini para maghalok. Bisag chicks ra or smack ra ba?